pag-alagad sa Ginoo. Milalom ba? Milapad ba? O nagpabiling ba nga milig-on ba ang relasyon nato sa Dios? Kumustahon daw nato? Pamalandungan nato atong una-unaon. Kung unsa atong pag-alagad sa una ug karon. Kasi ang kamatayon ni Kristo ibabaw sa cross, usa ka na kapag hinumdum nato igon nga Kristohanon. So kumusta man ta karon? Hinlalom ba ang atong relasyon diha sa Dios o nagpabilin paghapon kita nga maura sa gihapon sa una? So, mao kini siya igsoon, pasalamatan nato ang grasya nga iyang gihatag sa matag usa nato ka kinabuhi. Balik ta sa atong gibasa sa Roma 5:9. Kini igsoon kung atong pagbasa, atong isgutan ang kinabuhi ni Pablo. Gamay lang nga background sa kinabuhi ni Pablo. Siya active ni siya sa una sa paglutos sa Kristohanon before siya nga nakabig. Si Pablo, banggiitan kay limang lulutos sa tanang mga Kristohanon before siya nakabig. Grabe maglutos ni si Pablo. Human, sa iyang kinabuhi sa paglutos, nakakita siya pananawon no sa nabanhaw nga Hesus sa dalan padulong sa Damascus. Nakita niyang pananawon o dinhi nakabig siya sa pagka-Kristohanon. Dito nag-start kasi nailhan niya, nakita niya si Kristo. Tawgon siya sa una og Saul, karon gitawag na siya Pablo. Kay si Jesus naghatag og bag-ong sinugdanan sa iyang kinabuhi. Mao kini si Pablo igsoon karon nahimo siyang kumpleto. Nahimo siyang kanabitawng nabago tungod kay genuine ang iyang pagtuo diha kang Kristo. Genuine. Walay ingon pagduha-duha, tinuod gyud ang iyang pagtuo. Makita nato nga si Pablo ang susi aron nga ma-share, no? Ma-share ang maayong balita sa mga Gentiles, sa mga Hintil, o bisan pa man sa mga Hudiyo. Daghang mga simbahan ang napundar tungod sa iyang pagkamadasigon, tungod sa pagkailab sa pulong sa Ginoo hangtod karon. Gani siya ang nagsulat sa libro sa Epistle, Romans, 1 Corinthians, Corinto, Galatia, Ephesians, Philippians, o uban pa no, Thessalonian, Philemon. Daghang gisulat si Pablo nga mga libro tungod kana sa iyang pagkamadasigon. Way undang, sigig sangyaw, bisag mga preso. Gani kini sila ka bantay tang sulat ni Pablo pagdasig sa mga kasimbahanan. Wa siya miundang minsan kanang gipreso man ko, pero ang pulong dili piniriso, dili ginapos. Why miundang makita nato ang kadasig sa iyang kasing-kasing. Tungod kay nailhan niya si Jesus o kinsa gyud si Jesus sa iyang kinabuhi. Unang mamalandong ta, maghuna-huna ta, miaging mga simana naghinumdum ta kang Kristo sa iyang kamatayon diha sa krus. O sa iyang pagkabanhaw, nakamaton kita kaluwasan na hinlo ta pinagisayang hamili nga dugo giputlit ta niya. So kumusta man ta karon igsuon? Kumusta man karon ang atong pag-alagad niya sa Dios? Grabing kabaguhan sa life ni Paul. Balik ta. Sa dihang nailhan niya si Jesus ang iyang pagkadautan kaniadto nga kaaway siya ni Jesus karon usa na siya ka magbubuhat ni Jesus. Nga matinud-anon, genuine, nga matinud-anon yun siya nga namuhat. O walay pagduha-duha, namuhat yun siya. Muna yun, bisag dili, malipay ang tao sa iya, basta malipay ang Ginoo nga iyang gilagaran o nagbuhat siya sa kabunguton sa Dios, sundong yun niya ang Dios. Gani iyang mga kauban, o gani ang mga Kristohanon atong higayon, dili makatuo, wala nag-expect. Kay ngano, si Pablo, grabe kadautan na tao. Apan sa dihang nga nailhan niya si Jesus, nagpadayon siya sa kadasig sa pag-alagad. Mao kini igsoon ako kining gitapikan, giputli ta sa hamili nga dugo ni Jesus. Mao kini nakabaton ta sa kaluwasan sa iyang kamatayon o sa iyang
pagkabanhaw. Unsa may giputli, no? Giputli. Ang putli, mo kini giputli ang proseso ani pagtangtang sa mga hugaw o mga kontaminado gikan sa mga butang, gihimong limpyo o putli gawas nun sa mga depekto. Singunani siya, so example, like sa kanang bitawng physical nga pagkaputli, kining tubig gihinluan ni siya, gilimpyuhan siya, gikuha ang mga parte sa nga mahugaw o kontaminado gikan sa tubig, nahimo siya nga luwas o limpyo alang sa pag-inom nato. Limpyo na siya, giputli siya, gilimpyuhan siya. Atong mga dautan, kontaminado, itong mga hugaw, gikuha siya. No? Ingon na putli, limpyo, maglimpyuhan. Sa espirituhanon nga pagkaputli, daghang kultura o relihiyon, espirituhanon nga paglimpyo. Naglambigit ang ritual, pag-ampo o seremonya, aron limpyuhan ang kalag o espiritu. So, gilimpyuhan ta. So, pinaagi sa hamili ang dugo ni Jesus, nahimo tang putli, pinaagi kaniya. So, diha nga bahin igsoon, dili ta angayan nga moatubang sa atong amahan. Sa una, no? Pero tungod kay giputli ta sa Dios, bless kayo ta, nga no? Kasi nahinlo tagikan sa sala. O sa dili mayong binuhatan pagtangtang sa mga hugaw nga huna-huna sa atong kasing-kasing nga mga mahugaw. Gihinluan ta, pinaagi sa hamili nga dugo ni Jesus. Dini nga pulong nga atong gibasa, grasya sa Dios pinaagi sa dugo ni Kristo, kita karon gihinluan sa Dios. O binhim malikay ta sa kasuko sa Dios Amahan. Kay sa una kaaway ta sa Dios pero iya tang gidawat ingon nga higala, pinaagi nga si Jesus gilansang sa cross og namatay og nabanhaw og diha nakabaton kitag kaluwasan sa atong kinabuhi. Kining pagtudlo ni Pablo Igsoon, dili lang ni sa mga taga-Roma, dili lang ni sa unang panahon, kundi sa tanan nga nagtuo kang Kristo. Lakit pa nato karon nga nagtuo diha kang Kristo, nga siguraduhon gyud nato nga limpyo og nasabtan ang kada pulong, labi na sa kaluwasan nga gihimo sa Dios, pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo sa atong kinabuhi. Kasi daghan nagsangyaw mahitungod sa kaluwasan. At nato na, daghan nagsangyaw mahitungod sa kaluwasan. Daghang nagsaway sa mga tudlo sa mga apostol sa unang panahon. Isa na itong mga Hudiyo nga dili gyud motuo kang Kristo. Kabalahan to na, nga mga Hudiyo di gyud motuo kang Kristo, gani gipalansang nila si Kristo kay dila motuo. No? O ang mubana na mga hintil na dili gyud motuo. Mao kini ang kamaturan nga gusto ni Pablo nga tagaan gyud nato dakong pagtagad. Mao nga nagsulat gyud siya aron nga ang mga magtutuo sa Dios diha kang Kristo mahimong lingkod. Magmabungahon ilang ipadayon ang pagkinabuhi ingon nga tinawag ni Kristo. Kasi og wala gyud og di gyud nimo mailhan si Kristo sa atong kinabuhi, lisod kaayo. Lisod kaayo, maglibog ka gunahuna kay daghan kang mabatian nga mga pulong karon. Kung dili ta mo focus sa pulong sa Ginoo, dili gyud ato ilhon ang pamalandungan ang pulong sa Dios, sa atong pag-alagad malibog ta. Bisag asa ka maglakaw, daghan niya malibog ka. Kining verse 9 gipakita dinhi nato diri nga ang tanan tao nagpamatuod nga nagsugod ta sa dili maayo nga relasyon sa Dios. Kining verse 9 nga itong gibasa, nag-start na nga dili maayo ang atong relasyon niya sa Ginoo. Pero ang solusyon sa Dios dili maayo nga binuhatan, sara pinaagi siyang hamili nga dugo ni Ginoong Kristo. Nahinlo ta, iputli ta, pinaagi sa hamili nga dugo ni Kristo.
Kay natong panahon ang tanan dili gyud ta madawat sa amahan. Kay ang mahugaw nga sala kung naa sa tao magpabilin, dili gyud ta dawaton sa amahan. Magpabilin gyud tang hugaw. Panandog